Gabi, tataran sa luluan, dito si Benten, ikaduha nga duwa. Shout out sa Racing Clothing o John Starto. Salamat isanan. Sa ulip, Tagalasyon, Tagalasyon, maglangas kay Kriya. Yeah! Yo, what's up? Kriya Day! Shout out there once a dos, always a pro. Manitimanin ninyo. Nya, shoutout day ko sa akong mga amigo na adira, sa akong uyab mga palalab nga ni audition sa tanghalan, ug sa akong mga amiga nga wa dire ug asa na sila, mao na to. Sa alright, taga-tayot, taga-taydiluan, maglanas ka Heartbreaker. Shoutout ko sa Sir Wang, Sir Kini, Sir Ikon, Sir Kirol, Sir Polvo, Sir Fran, Sir Barry, Sir Lister, og Sir Gwen, og Sir Matt, og Sir si Kenneth, og sa mga Alpha Caparo, long live. Og sa St. Vincent na si Rod, si Mimay, Kim, Crystal, Myra, Mary Jane, Sam, Chatsa, Lauron. Shoutout ko sa team Piahukas, Viva Piahukas team, Bukak Family. Game. Tano na nga banat, Heartbreaker. Yo, sa dili pa din ako sugdan, mangayo sa kong katahuran, ninyo tanan. Mao na kingon iapil ka sa liluan tadtaran, kay mong naong mura naghantakan sa piryahan. Imong ilong mura sa nagantugan. Kusa, ikaw mao na ay si paghinambok kay baho pa kagbugan. Mao na kingon di mo maday ka tagumpayan, kay karong gabi una masaksihan, uli kang luhaan. Kahit di pa ako mayaman, pero itong tandaan, isali ka sa digmaan. Ang utok ko gugol ang laman. Sa'yo, walang laman, kaysa lang ang baguhan. Huwag ipikas, isimang ako sa pikas dalan. Yo, nitungtong ko sa tablado. Mo na gingon ni mong naong murag si Piccolo. Huwag ako ni mo bisa muksuyo pa kag Malburo. Huwag ako ni mong lubot bro. Usa sa'yo pa kag ensayo. Kaya akong tira mura nagtubig sa musiko. Una itiman ni, nga akong liriko, dili makopya nimo. Kuwang pa ka sa ensayo. Kung ako nimo pauli na lang dito paglolo mayo basi mo tubo pa. Kay kung roti ko nimong naong ni Bilo, ang resulta kasi Majimbo. Kung di makagikan nga Pluto, mao nagingon pagpauli lang sinyo kaulog biko. Gusto kag langas, ingon pa ka sa konti, text, di ka mo atras, pero taas kayong oras. Kaya sa imong lubot, mo nagingon gikargas. Tapay imong bala, tapay uti nimo gialmoranas. Ang imong akta, tikjam, kanong gikontra mo pani? Kung mutira ni wani lakas, tanawa ra mong naong napuno sa bugas. Aktang hot ka dangas. Kung nakay ba, kung tanding ka nakay bangas. Mura ka kanta sa tugas. Ano mo may pamukhaon kang suspas. Mao nagingon ay signisi kay Priya wa kay panutbras. Mao na timan ni ikaw akong naibalaan usa ka katisoy. Napatsoy-soy wa kay lamoy. Mura kag sibudoy. Imong pamura murag tsukoy. Kalaingon pa kanako, Tsoy, ikaw ang pinakatisoy wa kasabot. Unsa na meaning sa mong tisoy? Tigsuyop sa igit sa mong itoy. Ang hambog pa kanako, nagadaghang kag chicks, mao nagitawag og 13 kabuk baboy. Ug ako nimo pauli na lang dito, pangahoy. Kaya mong kayaton tungboy. Usa dili nila ko tason ang akong patalastas. Kay mao na gingon, shit motherfucker, putang ina ka, fuck you. Shit mamen. Dai muna nga banat, Kriya. Yo, check! Ganahan mo ato mga tira niya puro nonsense. Tanawa lang good mo. Kung nakasabot mo niya puro why sense. Awang real talk. Way pangandam, excited kay ko. Pero okay ra, andam na ko ana. Andam na ko nga mapildi nimo. Joke na to. Ay sige nga bro, fuckboy ka kang full maayo siglang lang bra. Tangkad ka tunggan na real talk na istorya. Ingon pa ka na kung dangas ko. Tanawa lang good, ikaw pang ginanabo ng panyo kaya atlo ka makita imong pagkataas sa imong agtam bro. Ha? Diba? Sakto ko? Real talk na istorya. Karon, rebato. Karon, oras na manghasi sa tinuod, wa ko'y
wa ko'y panghasi, pero kaning pangani heartbreaker, ikaw na ako magisi, pero akong pangutana, heartbreaker? Kano sa pa mabuak ang heart? Hilom na din mo. Diba? Ha? Ang pangutana kano sa pa mabuak ang heart, pero karon dili na ko book on iyang heart, pero ego na ako mabuak iyang pagka-heart. Kaya nga no, dagway pa lang aning giatay murag fuckboy. Pamurma pa lang gani na pay pa pulo-pulo nga ang di butonis na sa liog. Fuck lol ni mo boy. Ako pa ni mo dong ay siglang lang. Serious kay ko wala ni jokes. Kay ako tinud-anay nga battle, tinud-anay nga istoryahay. Ayo siglang lang kay ikaw bay. Wa di kay angay. Yung check. Ing-ani na ron niya. I can destroy you because I'm a true destroyer. Kisay destroyer niya! Ipakita inyo kamot! Go! Gamay ra! O, sa tinuod, daganti siya supporter. Ako, noon, tinuod mo ako supporter. Pero ako magagamit sa akong tinakatinuod nga hitter, siguradong patay ka per tier. Per tier ni mo pre. Ako pa ni bra. Ayaw na siglang lang. Paitanin lang mahimo sa buang. Nga karon, taas pa akong time. Pero ako ng putlon. Kaysa mga tira pa lang ni mo bay. Focus pa, naka magkasabay. Inaan ang mga istorya bay. Last hunat bay. Ako ang bago manunulat dito sa aming pangkat. At ako ay angat sa mga lita ko sibat. At di ako atras pagkat di ka naman si Judas. Dahil ang pagmumukha mo parang puwet ni Satanas. At dito sa intablado akin nang ilalabas. Ang mga lita ko sa iyo akin nang ikakalas. At para naman malaman mo kung gano'n nakalakas. Ang baga ng general sintigas ng ano. O tansa, ako di ay magpaila. Ako nga si Kriya usa sa mga makatao. Karoon ako may katabusa. Napaminaw pa na agis ako mga lita nga. Ako nang demok na og sa kontra. Kapitid yung kabanga. Isa paminaw kaning kantana. Kung inyo og ikaw nan sa mga bantugan ng makata. True PRO ni Bay. Ayaw na sige nga. Tatingnan, may kadawaban na, third breaker. Sa tinood lang mo nang inana ka, nag-rhyme ka, mura kag buwang. Sa tinood lang kung makadaw ka na ko, kriya, premium hati ka ko sa kakaldilong landang. Ay mong pakistilo, ay di basit kang pokwang. Kaya sa imong pamulma, mura kag tikbalang. Hindi mo kaya ko malabang, kaya ang akong tira murag sili kahalang. O karon, di ba ikaw taga konsolasyon? Ipadala ko sa Ginoo nga nay mission. Kay tapatan ako ang kanta na One Direction. Usa ko na iyaon. Kay nagrito lang ka wa kay nakaton. Dito mo pagluto kanon, mura na kagkindi nga akong usapon. Ako ang mugamit og alamat. Busa akong iribat. Kay sure ko kung ikaw mo ribat mo sikat. Kay sa imong pamurma mura kag pan burikat. Ako nagingon nakita na ko imong mama ako'y nikayat. Busa ni kontra ka na ko kriya ikaw nasipyat. Kay pamuok sa tinuod lang kung ratikuhon nimong naong mura nag ilagang karat. Kay malo ko kung sa imong gitaguan, kay imong lubot gipiskat. Kay tinuod ka kanang itlog mahilanat. Busa rin tok. Sa imong tungod sa imong pakapyahok, sikat blue job sa akong ulok. Mo nagingon idol mo si Hok kasi idol mo si Hok kasi idol mo si Hok kasi mong bulbo kasi mong itlog usaray buhok. Kay mong itlog gibayuok. Mo nagingon kung ikaw magparitupi ka ni Pilo, ang resulta sa imong dagway murag bagtak sa lamok. Pauli dito sa inyo pagmukmok. Kay mong utok haw kagabok. Ang utok kay lapok. Pauli mo palang gani na daan ikaw na chok. Sa imong tira wala na meaning. Mo nagtiman mo nagitiman nga ako dili ko takalanding pero akong tira mura niglitiring. Kumot mura lang gani ka. Mura gikag kanding. Busa ikaw nabuing kay imong naong hawd kalumping. Ano ni ari pa man ka diri? Ano magsukol-sukol man ka? Kuno sa kumpleto na kagunod. Mao ningon magbuhat kog taludtod. Mao nagingon sa imong suwang sa lantay na ko na itukod. Mura ka gino nga bugda og simod. Busa ay pag hinaod kay mura ka si Victor Wood. Adol dire kay bunalan kag plywood. Busa karong gabi una zikjam. Ayaw pag hinaod. Kriya kay masi magpalaban kasi mong papa nga tanod. Kay mong utok ang sulod na utitod.
Nga, pwede na sa kamo, mahimong model sa budbud. Hindi ko makontento. Pag-deliver nga laglugod. Round 2 na. Gusto dyan katira. Sa tinuod lang, yari ka diri, wa kay buot. Kaysa imong pamirma, pamurma, mura ka naninda og balot. Nanawa sa imong panagway. Ikaw ang pinaka-cute. Pero sa tinuod lang kung sa meaning sa cute, digsimhot sa kong utot. Sama na, naong lubot. Kung mao man nagingon sa tinuod lang ako ang pinakagwapo kaysa imong dagway puraot. Busa sa imong mga tira, puros butbut. Mao ni akong titik kaysa imong patira puros raatik. Kay maong nidaot ka dili sa tungod sa marijuana ug sabo, tungod sa imong utin daghang tiktik. Mao nagingon kung time, mura kang si Bochek. Kamao nagingon kung ikaw sa tinuod lang. Sus, naong pala muna murag Jurassic. Kay mo mga tira, mura hawd ra ka nakawik. Dik jam papuli aragon si Kriya paka nagquick. Kay mong tira kinakahan na sa itik. Busa time na Kriya. I don't see motherfucker for everything else. Pauli! Go check! Ang ato nga tinirahan, focus nga mga nonsense nga mga binirahan. Dong ayaw siglang lang, ang ana pang nga itsura, mga nakakikayatan. Balaki pagigan ako, pero mong tunggan, virgin na virginan. Ang ato, building, littering. Ay kung pangutan, nagkupot ka bullpen. Resulte mo kag littering. Ha? See? Kisay, alam ko yung pangutan na ninyo, isa ang kamot ha? Kisay nakaila ni Charlene Chaplin. Wala. Patrick Lunas kukubugan. Giatay. Pwede mo kaila, giatay. Di ni sikit ang buang. Di ni sikat ang giatay. Ha? Tara. Yo check. Karon sugdan na nato. Daghan kay siya purma pero ako simple ra. Tan-aw na tiyang itsura pero ikaw mabangbang ra. Nalaay mo pa morma? Fuck. Boy. Hiliki ka manis ko? Kaya you want to fuck? Girl. Ingana na siya bay. Busa ayaw na sige lang day. Ako pa nimo bay. Magpuyo na ka sa inyong balay. Real talk. Santino. Tinawag sa kapulay ko no. Santino, nangutan ako sa igagaw. Gaw, kaila ka ani? Kaila ko na si Santino na pero di mi close. See? Real talk, pagka-istorya, dili mga parehas mo mga banda, kapura, pataka. Ha? Tingana na si Bray. Kupot-kupot pakagpanyo. Tanaw na to yung mga itsura. Tanaw na to yung mga itsura, formal pa kay ka. Ako, simple ra. Di chinilas pa. Cause this is Sparta. Ha? Lang ka? Or I mean, bobo ka. Ogog ka ayo, murag na mulabog sa amo ang plan sa una. Sige lang ingon kayat, kayat nga. Naong diyan yan, murag na isip yan. Ha? Ano na siya, bra? Ya, karon. Tan-ana to imong pagkagwapo. Pero ako, nung dili makugwapo, at least seryoso. Entok, kabalo makuntintok. Isama nimo, bisag insalay, tirahon ko. Katawa maga, tinuod sa. Na, gabi pagka-posing sa FB, tanaw pala ko, bang, giatay. Gwapo nilimbuang. Gwapo ang buwan, tambok pa sa una. Pero karon haw nang dauta. Labuan pagod ko. O biyaho ko pero di ko sama nimo. Di ko sama nimo nga musuyop og blue. Di ko sama nimo nga musuyop og shabu. Ayo siglang lang bra kay wala kay kwinta. Ako pa nimbura muli kas inyo ha. Nga anak na siya. Ha? Then real talk nga ribat. Wala ko sa tinuod lang wag ikoy pangandam ron. Freestyle kanina nakita ninyo na. Sa freestyle kanina pero ribatan ko ning buang. Building littering mura gakupot og bulpin, mura biya kabalo mo suwat. Dili biya kabalo mo signing. Pagkakita ni mong artista, example ma-upload na ni ang video ha. Hala, si Heartbreaker manay. Ano sa baka nabuwak ang heart? Hala, Heartbreaker manay, pa-autosign naman oh. Autograph pala. O diba?
Serious sa kay kung magadaog storya. Di sama sa imo ha. Puro joke. Joke pero puro joke pero nonsense ka. Manigiingon, nonsense ka ka. In other words, kung pinajumpyo pa, common science ka. Time. Nas ka ba na heartbreaker? Ingon ka, ako si heartbreaker. Ko sa akong pananaw nimo mura ka construction worker. How di mo ka loser? Nakita di ka sa lapo-lapo, nag-drive og ka driver. Dila ko. Silang ko'y kung magpalabi. Kay basig imong itlog matungsan og cancer. Kay sa imong bayag, nay ulcer. Mao na ingon. Akong isulti. Ikaw na ako i-real talk nimo. Sa kabugo ani Dick Jam, ang udong himong spaghetti. Usa kriya mao na timani. Kung niari ka sa liluan imo kung mapildi, dako na lang imposible. Kaysa tinuod lang imong tira murag batang elementary. O karon humana ang Pasko isangit ka Christmas tree. Ano lang murag kapri. Pay pa siguro mainom kag kape. Malipay pa mi. Kay mong naong murag ginagtay. Busa karon tinud-on ti kabaw. Kay gako nimo mo pauli na lang ka dito kaon og bahaw. Kay sigurado kog tinud-on ti ka kanang imong ulo maupaw. Kanang mong itlog masinaw. Busa makaingon kara karon round 3. Wow. Kay wa ka gipagawas sa imong mama sa bilat. Gipagawas ka sa bilat sa kabaw. Karon sa akong mga tira ikaw nakatilaw. Kay sa tinuod lang yari ka diri mura makagbadyaw. Ya karon. Gusto ka mukaon kag palitaw? Huwag isimang nako. Ningon siya. Liluan makingay. Kay round 3 na. Liluan makingay. Kaya kung punta nila nuglagway. Wapo ra ka kanuhay. Pura mura kag panit sa akong lagay. Usa kung ako nimo bay di ka makalahutay. Di na lang ko magsayang og laway. Kay mao ni akong tira murag bato katibay. Usa akong ipabuhagay, may pamulayat na lang ka sa tulay para ikaw mamatay, kami tanan makiramay. Usa na putol man ako sang isumpay. Mao na gingon ikaw ra ang wise guy, wise sulod ang lagay. Mao na gingon gamay ra ang sulod sa memory. Pero imong naong digin marituki. Mao na timani. Busa Dick Jam siya tutuki. Iba reagit ra si Pre. Idol mo sa sintor, imong na murag kaburador sa motor. Kaya ang lo na lang ko real talk sad ibalik. Na ko real talk, ang lugaw imong gitinidor. Hey shit motherfucker. Yeah, para daw na lagi upod. Time. Last ka ba na? Kriya. Yo check. Siya mga banda sa pagkataas. Nyahay ka. Hapit na malapas. Bitaw. Real talk sa tinud-anay lang mga judges. Please no bias. I know tagaliluan na ni tagaliluan kung taga-judges. Please kabalo mo judge og patas. Pero tan-awa ninyo. Akong kontra mo gihas. Non 1 minute na lang nakabilin sa kuha pero akong gihatag nimo ang oras. Ayaw siklang lang bray. Bye. Kay tungod sa imo ang pagkapagpangandam, ako wa di ko'y pangandam. Isa ginagmay kay freestyle ra akong naandan. Ikaw na itong ang oras na imo na sa imuha na tanan. Ha? Then real talk. Unsay naka-real talk? Real talk. Unsay naka-real talk sa lugaw nga akong gitinidor. Di ba binuhat ra niya? Binuhat ra puros nonsense. Ay siklang lang bay. Kung tinod anay magay stalker sa kuha, crush day ko nimo. Oh, di ba? Bayot the Heartbreaker. Oh, sakto. Kinsa to? Bayot the Heartbreaker. Mao to'y saktong tinuod. Bayot the si Heartbreaker kanya ara ang bayot iya sang iyoton. Pinafactor. Ako pa nimo bra. Puyo na lang ka. Generic ka kay imo kontra mo inom na lang ka og Bioflow or Biogesic ba. So karon ni isa naman si Dick Jam. Time na lang ko. Then last.
Mga tira ni mo, pugos, why ayo? Time! Tataran sa liluhan, maglangas! Gabi, tataran sa liluhan. Salamat kayo sa nanganhin. Salamat kayo. Support na ta. Boto Sorado, 5-0. Maglangas, Heartbreaker! Heartbreaker kay sakto kayang tempo kang yang turno ba. Ya, shout out yung malpak sa Harvest man. 1-2. Yatag na Heartbreaker. Dance the Rose Day, Heartbreaker yapon, shout out WOT family. Ni day. Heartbreaker ko. Shout out sa mga Scouts. One day, one until last round, Heartbreaker. Yes. Yes.